yung kaning yuta na ko lagi. Dali, mangawat ang putas na ko kaning durian kaning si tawag ani nangka managoy ni. Puro init-init naman. Asa naman ta pre? Asa naman isin mo ni? Kalasangan naman eh. Wala kita ni pre. Pre. Oy, saat kita ni. Tahu. Gol. Unsa man mo diri? Nasa agong ni gol. Murag mga kawatan man magdagway, ha? Ikaw lang pismas ka mangawat mo aning durian ug nangka na kono. Di magkol nasa agong ni gol. Tulo, ug di mo managan. Run. Mamalik lang mo ron ug mangawat mo aning durian ug nangka na ko, mga matay gid ba? A few moments later. Ang tawanan ni gawat tikbasan na to da. Minta sa kisim. Ni paggawat. Minta. Tawad to. Ano ka? Gol. Pili mo taon na gol. Naman. Sa to, kailangan itong nikbas na to gol. Nagyun. Nikpas nga. Tagyan daw sa yuta gol. Kung sa ako'y tagyan ng yuta, anong angkon-angkonon man eh. Asa man ang tana, kapusilong ko na. Oo, nung tanhawa na na. Kaya mo, gara na yun na. Baso na niya. Yuta lagi ni kisim. Ngayon nagawa sa kabana. Mone. Unsa man mo diri, ha? Ako'y tagyan ng yuta, ha? Kapusil ka? Ito, Dagon. Ako ra mang kuanan Ikaw di ay. Ikaw di ay. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Balik ito ni Ron. Nag-unsa ka? Pop. Yati mabalik ba madatugan ko. Okay ra. Mabalik din ba? Patay mo. Ikaw rabitaw. Di ba gatindog ko ni sa una? Mo mo daw nagikuanan sa Sa may kasturya kol. treehouse. Okay Mo nagikuanan sa treehouse noy no. Noy, mo nagikuanan sa treehouse. Ay kol. Okay ra lagi ko eh. Yati sa mga design ay yati bro. Ha? Yati video to ba? Asa may content na to eh? Guys, What ay content ani? video guys. Yang anahon guys. Guys, Balik ka daw. Kanina rin guys, ko ano siya guys, lingin na siya nga sinaw-sinaw. Oh, para ni sa lubot ipaslak. Sa lubot niya idol. Video ka. Kutob yun ako na Isa kayo nagkatunog ba na ako ba? Yati! Ala ikaw jud ay. Ako lang ito. Marag siya, wala. Wala mo ko. Kutob yun ako 100% murag masikat kita po. Pun. Diklik ko ngi nagbuak. Yati mo na kong kapri. Adi windy de, adi windy. Unsay content bro? Basta ka to na. Usa man ako gimik mo na? Nana, pagkuhan. Ako siga sa kuhan. Siga. Sa Adyuta, pero si David, Ano ba't niya ako? Asa naman eh. Ano lang, ano ba? Ganda ko, ano yung siyang yuta. Gan. Tawag si terus saan gulo. Ang niyoy. Puisi.